everyone, welcome back to my vlog. So karon it's another kind of vlog ang akong buhaton kay usually kung mag-cooking vlog ko as in dali ra gid kaayo. Buhat ra kog subtitle, ako ra na ipangsuwat ang mga ingredients. So this time it's the first cooking vlog nga magstorya ko, no. So this time nanay kabuhay-buhay ang ato ang cooking vlog kay nanay bida. Nakauna-una ko karon nga magluto ko og linagpad. So linagpad sa Bisaya, nilapad sa Tagalog. I am sure daghan na ta dring familiar ani nga dish kay as in sa atua sikat kay ni sa mga pista, sa mga birthdays ug sa uban pang okasyon. So kaning nilagpad kani mga ginamay, kani mga fritada, minudo, mga ig-agaw ra ni sila nga mga putahe, no. So, ang nakalahi lang kay sa minudo o afritada kay magbutang ta og tomato sauce or tomato paste. So, kaning nilagpad, same sila og ingredients sama sa potatoes, sama sa paprika or the bell pepper o carrots na apoy green peas. So, ang nakalahi lang aning nilagpad kay dili ta magbutang og mga tomato paste or tomato sauce. Naatay tomato fresh. So kani ari ra ni siya daogon sa soy sauce ug sa oyster sauce. So let's see if it will taste good. So dili ra ni nako paborito for sure. Paborito ni daghan nga mga bisdak. So before we start, of course, first thing first, ako sang ipaila-ila ninyo ang mga ingredients kay para di mo mag-away unya nigluto. So let's check out. So natay pork. That's pork fillet. So any part will do. Pero mas maayo kung undano, no, nga part ang inyong kwaon. Cut into thin. So pinanipis gina siya, no, kay mao nay nilagpad. Pinalapad nga nipis. So by the way, ang ako ang meat is marinated with oyster sauce, soy sauce, o pepper. No, so ako ni siya gi-marinate before. Nor cubes. Nag-inusara, no? Magic ay na kay makalami gina. Onions and garlic, red bell pepper, natay soy sauce, potato and carrots, and of course, chili. That's tomato. So cornstarch na siya diluted with water. So ato gina siyang i-dissolve daan before na nato isagol sa ato ang putahe. So natay oyster sauce, oyster, natay salt, natay pepper, green peas. So na siya carrots pero akong kuhaon ng carrots unya. Green peas ray akong kinahanglan. So natay oil og natay water. So kompleto na kaya to ang mga ricado. So let's start cooking. So magsugod na ta. First is oil. So ato nang initon. Dili magmantika ang atong putahe. So sakto ra na mga 1.5 tablespoon nga oil. Magpaabot ta nga muinit ang atong mantika kay para makasugod na ta og gisa. So no, so atong paggisa, we need onions o garlic. So di gina mahimong inigisa na tuwa ning duha kay permi gini siyang naa. So karon I'm sure init na siya. Magsugod na ta. So maghuwat ta until ang ato ang onions mo humok ug ang ato ang garlic. So sa una, no, sa bago pa ko nagkaton og luto, feel na kay nako makasimhot ko aning gisa, feel na kay nako nga may kad kamauna jud ko. No, so, sa Pilipinas pa ta as in di kita ka antigo muluto kay naamang good pirmi ang ato ang mga ginikanan. So very dependent kayo ta nila, dili kayo gita magsikay-sikay sa balay. So muna sa Pilipinas pa ko as in wa jud koy bisan usa nga naluto. Well na nakasuway ko og luto before katupag yung padung na mularga sa Germany. So kay baba mo unsa ko ang giluto.
lumpia. So prito-prito lang no. Tuwa jud ko as in nga hinako nakakaton gud og luto nga napon ako sa Germany kay unsaon na lang og mag-crave ta og something unya wala bay mama walay papa kinsa may palutoon nato ang silingan. So we will have to learn cooking kay ang cooking as in dili ra gid siya lisod. No sa una ra gid daghan patag mga estimate diha nga mga ingredients pila gid daghanon pero magkadugay as in ma-master na ka murag maka-estimate na kag sakto sa quantity. So now humok na nga ato ang onions ug garlic. Ato nang ilunod ang ato ang meat. Sa atong katabian nalimot na ko nga ang tomato isunod nato sa gisa. But it's okay. Just like what I said, maong sayon ra kani ang cooking kay naa nimo ang balaod. No, why magbuot nimo? Ikaw mismo ang magbuot. So og natay mga makalimtan diha nga nag-una nga ingredients, pwede ra gyud kana nato magbukod. So now, kinawahi ang atong tomatoes. Let's add tomatoes. So while waiting, ato sa siyang takuban, no? Atong gipaabot karon nga sides niya ma light brown na. So as in kadyot ra kay nato ang paghuwat mo. Mga at least 3 minutes each, 3 minutes paglunod nato nya ni kahuman ato ang balihon. And wait again for another 3 minutes. Nya pwede na ta dayon mag add sa uban nga mga ingredients, atong mga liquid ingredients sama sa soy sauce o uban pang malalang mananap. So while waiting the I would like to thank murata aning na sponsor sa katong mga Pinay nga naa sa Germany nya ganahan magpa-customize sa ilang mga t-shirts. Narata diri I will include her link. So pwede ra gid kay mo contact niya para pa-customize sa inyong mga sinina. So, pabor ka ni siya, labong na kay vlog. Nya, pwede ka ni mo i-promote ang mga, ang imong channel diri. Samaan niyo, na siya T&A Travel Vlogs. So, mo na siya ang channel sa ako ang My Loves. So, kayo ang nakaprint sa atong gibuhat karon. So, it's about traveling and we are cooking. So, i-add na nato ang soy sauce. Next is oyster sauce. So 1 teaspoon sa oyster sauce. Then next is water. So ang tubig you can add if necessary. So kinsa pi ganahag dagag sabaw, of course maka-add tag yung tubig, but make sure no nga inyo pud nang diaran pud ang inyong sama sa salt kay og dagag tubig nya gamay ra kag salt nga gibutang diha, of course di gina siya mulasa. So ang quantity sa ato ang salt magdepende gina sa tubig no, dili ta kapadaghag tubig nya gamay ra atong salt, so ato gina i-estimate. Let's add the nor. So, i-add na to ang nor cubes. Maghuwat tanong nga mubukal siya kay para makaproceed na ta sa ato ang ubang ingredients. So karon maghuwat na lang ta nga muhumok ang ato ang meat nya, pwede na ta mag-add sa
ubang ingredients no sa atong mga veggies sama sa carrots o sa ato ang patatas. Kasagaran sa putahi sa ato anong balik-balik ra ang mga procedures. So munang gingon, mag-init ra tag mantika, maggisa ta sa onions ug sa garlic, unya ignig kahuman, time na para sa meat no kay usay na yung mga dish nga ang meat kinahanglan nato ipa-brown gyud nya na uban nga light brown lang. Unya ni kahuman maka-proceed na dayon ta og na okay na nga to ang meat, nasagol na siya diha, naka-absorb na siya sa lasa sa ato ang paggisa. So mo na ng time nga ato nang isunod ang mga liquid ingredients sama sa soy sauce, sa tubig no kay kani sila makatabang para ang atong meat muhumok. So kay kung mga sabaw-sabaw ganahan magita nga ang ato ang meat kay humok inig kaon og dili gahi. So kanang tubig ug ang soy sauce, ang tubig makapa humok sa meat, ang soy sauce makapadugang og lasa sa ato ang baboy. No, so i-absorb na niya ang lasa sa soy sauce ug uban pa. Unya nga na pwede na punta magsunod sa salt, sa pepper. So ang katong mga dry ingredients or katong mga veggies nga dali ra siya mohumok, mao na to ang ato ang final nga ibutang. So adto na to siya kung naluto na nga atong pagkaon nya, ato na siyang ihumol nya, mag-wait na lang tag 1 to 2 minutes nga mohumok sama sa bell pepper, sama sa mga green onions, di ba kana mga dahon-dahon, mga pichay o uban pa kani mga dali ra mohumok, awahin na gina siya, dili na nato ilunod og sayo kay mga lata na siya inikauman. So I think it's already time. So ato nang ilunod ang ato ang ubang veggies. Sama sa akong giingon, we can add water if necessary. So sa ako ang tanaw, as in mura gamay ra ang tubig niya, naantay ubay-ubay nga veggies, so magpuno tag gamay ang tubig. Unya ang quantity sa atong salt kay ato pong ubay-ubayon unya. So mag-add ko another 20 ml. Next is our salt. Pepper. Stir na nato para ma-mix siya tanan. Chilies. Una niya maghuwata nga ang veggies mo humok. Ikahumok sa veggies, that's the time nga ato nang ilunod ang ato ang red bell pepper ug ato ang green peas. Of course, ang last, ang ato ang cornstarch nga diluted with water. Bell pepper. Next is our cornstarch diluted with water. So depende pila gidaghanon ang imong gusto. So di po siya pwedeng nga daghanon na to ang cornstarch kay
Basi ng imuhang sabaw, pilit na kayo na, di na nakalihok. Green peas dayon. So mga last ingredients na nato no, so that means nga atong putahe luto na, ato na lang i-add ning mga humok ug ang mga dali mga luto. So cook again for at least 2 to 3 minutes and the dish is already done. Is already cooked. So, lami jud kaayo ang ato ang giluto karon. So, that's all for today and I hope you guys enjoyed my cooking vlog. Please leave a like or a comment or subscribe to the channel and I see you guys the next time. Bye!